Nabalik na ang nabalik na jud ang akong ads. Nabalik na jud. Tungod jud aning duha nagtabang sila nako. Yes. Na happy kayo ko nga nabalik. Nibalik na jud ang akong ads for pila ka months. 6 months nga wala ko'y ads as in. Grabe na, naguol na jud ko. Kana ganing wala na ko nag-upload. As in, nasad na jud ko. Unya, kana ganing imong kaguol. Unya, daghan pa jud kay nahitabo sa akong life, no? Ay, grabe niya. Karon nagpasalamat ko nga nabalik na ang akong ads karon ra ni balik kay tungod aning duha nga naa sa akong luyo gitabangan jud ko nila. Thank you kayo mga boys, ang akong mga laki. Mao ni akong mga laki nga nagtabang Okay kayo, di ba? So, basta happy lang ko. Bahala na unsa na niya akong dagway. Basta happy ko. Happy ko ng bandin. Nanachit silang bandin. Basta nag-uul ko sa mga niaging mga niaging buwan, niaging tuig. Kinawagtangan kog ads. Mura kog na-discourage. Unya. Napadyo nahitabo no nga nawagtang pa jud namatay pa jud ang akong papa as in grabe ka daw murabag grabe pagsuway mao to nawagtang sinang bandin niya karon welcome back to nang banden na sinang bandin. Salamat kayo mga laki nako kay inyo ko gitabangan. Salamat kay ko basta kay nagpasalamat sinang bandin na, di ba? Na automatic nga nagyaw-yaw sinang bandin. Nagpasalamat ko as in, grabe kayo sa nahitabo sa akong life, no? Naguol ko, nasakitan ko. Karon happy ko bisag sa nahitabo sa akong kinabuhi na agyoy gyapoy grasya nga naabot nako nya. Kay man mo sa akong life, no? Katong last na ko nga video nga niadto ko bantayan mao to. Basta karon automatic jud as in maupad jud pagbalik sa ako ang ads. Kay mo mga kabandin ang akong tinwa jud na abot. Grabe ang akong anak kani si Janinyo kapila na nagsigig request wa jud. Naglibog ko nga no. So di adto ang akong bana bag-o pa lang karon lang nga week kanus atoner mga Thursday o Friday ako siya giingnan nga unsa man ni nga wala pa man joy ads unya kay baw ka nga ang akong igsuon nga gi-message ko mura ko na emotional kay nakahilak man ko mga Friday to pag-abot na ko Friday ako dahil giingnan akong bana nga tabangin niya ang akong YouTube uy nganong wala lang gihapon ni adto siya og din ka ato ni atoner para lang mabalik ang akong ads kay naka-request naman ang akong anak og tulo ka request niya walang gyapon niya walay ads nga naabot sa ako agi manual katulo na wala gyapon din ka tuner sa US dili ba tarong uy sa ko ano sa help nara diha basa na ko ato dito siya nagbasa-basa siya sa help nya gi-confirm na ay gipangayuan ko kanang gipangayuan ko cellphone number niya, address o niya na ay ID, gipicturean niya akong ID. So mga Sunday na karon sa gabi. Sunday gabi karon alas 10 na. Kanang gibalik og tan-aw sa akong anak, completed naman. Pero wa jud ko'y pin nga nabutang, wala lahi. Ambot naglibog ko ngano ning nahitabo sa akong YouTube nga kabanin, wa jud ko kasabot kinsa kahay naka-experience ninyo ani nga 6 months ko nga wala ko'y ads unya wala jud ko padalhi og pin nya nagmanual na ko og katulo wala lang gyapon nahitabo ako padalhi wala nag-email sa ako ang YouTube as in wala nya mao to wala man jud ako nagpatabang na jud ko sa akong bana pumero to ang nagtabang sa akong anak wala man jud so nagpatabang ko sa akong bana nga karon happy kay ko sa ngatanan nga nabalik na jud nga uy grabe baya kayo na ang akong kanang YouTube para lang ko makakuan way tulog pila ka gabi unya basta grabe jud kay sa ngatanan mao nga nasakitan ko nga murabag mabaliwala lang ba so mao na mga kabandin happy kay ko nga nabalik na jud kinsay nakasuway ninyo i-message kung kinsa ang nakasuway nga pila ka months ang wala
wala ba sila ads. So ako grabe naka-experience jud ko, pero thank you nabalik jud siya. Bye bye sa pagkakaroon, kita na sa next. Bye bye.